prangka kaayo ang mga pulong sa atong Ginoo sa Ebanghelyo ni San Mateo, no? Kay nining panahon na kaning mga matutudlo sa balaod tungod sa ilahang posisyon nga taas sila sa katilingban, mao na ilahang murag na andan na kinaiya ang ilahang sagad na paghukom sa mga tao sumala sa ilahang pagtanaw. No? Usually, karong panahon na sa kalibutan, you will be judged according to what you are being seen by people. Labi na sa physical appearance, kung tanaw nila nga yan na kay kamusod, unya imong gisulob, ordinaryo ra, usahay di katagdon, samtang kung magbiste kag sakto kay tanan, mulang ikagi unahon, no? Pero dahil usahay nga kanang appearance can be misleading. Kaya naman sa mga tao nga tanaw nimo yano kay tanawon, pero mo yung naghagkwarta. Nasa uban nga nindot kay postura, niya wa day bala. Muna nga di kita mo kumpiyansa. So mo ni siya nga gipahinumdom ni Kristo nga ang ato ang dili maayo nga kinaiya, especially nga sagad magmamantay ta sa mga sayop sa uban. May kita mo point an accusing finger to people sa ilang mga sayop nga nalimot ta na kung kita'y tan-awon mas dako tag sayop kaysa uban nga atong gihukman. No, so lahi sa siyang fraternal correction ani kaning dapita sa Ebanghelyo ni San Mateo bahin ni Kristo ang kaning gitawag og pagpamantay sa uban, no? Muna ingon ni Kristo nga ang sukdanan nga imong gamiton sa uban mao usab ang sukdanan nga gamiton sa Ginoo